You want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Biyernes sa tanang mga minimum wage earner nga kachil-chil lang diha. Sa mga asers masyaw nga hangtod karon kasigap ang mata kung makabalik pa ba sila. Ug sa tanang mga tigpatanto nga di na madutlan bisag unsang gaba, welcome na po diri sa ato ang bag-ong tulumanon. Ang The Not So Late Show, and I am your host for tonight, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Ang ato ang top 10 list sa mga ungo nga gikahadlukan ni Konsehal Ninya Mabatid diha sa Cebu City Hall. Top 10. So kinsa ning mga ungo? Number 10, mga asawa sa gapamayor-mayor. Number 9, mga suking kontraktor. Oh yeah.
Number 8, mga banggiitan nga sakop sa chula media. Clear. If they do not understand, kay tungod, kay bugo silang tanan. Number 7, mga right hand sa right hand nga right hand sa right hand. Number 6, mga labidabi sa mga honorables. Number 5, mga power fafa sa greenery. Kaadto na mo greenery. Number 4, mga tigdala sa bag or nga mas ilado nga bagman. Number 3, mga waterboy sa MCWD. Oh yeah. Number 2, mga KKK, kinakusgang kanhi konsyal. Ug ang atuang number 1 sa top 10 list sa mga ungo nga gikahadlukan ni Konsyal Ninya Mabate diya Cebu City Hall, mga criminal lawyers. Criminal na, lawyer pa. Come on, man. All lawyers are criminals. Under Gordon Senate Bill number 2043, it is performed through the simple act of gracefully laying the palm of the right hand over the center of one's chest while simultaneously lowering the head. Matud pa sa balaod nun nga gipangamahan ni Senador Richard Gordon. Ana ba? Doko na. Aron takos nga atong mapakita ang hustong pangatahuran ug pagtimbaya ngadto sa atuang isig katawo gamit ang tuong kamot, idapig sa tunga-tungang bahin sa dughan, inubanan sa pagyukbo o pagduko sa o atubangan sa tao nga imong gikaatubang. Atong binagsaon aron hustong masabtan. Kay basin mga priso lang unya tagway hinungdan for acts of lasciviousness. Kung naa kay gikakita o hinagbo nga higala, kaila og uban pa, ayaw na ng lamano. Kay kanang lamano para ranas na ay negosyo. Ug ayaw na sad ng biso-biso. Kay kanang biso-biso para ranas mga kwartahang matrona. Pero kitang mga aspo ug katong parehas nako nga may pagkatulunggis og style, mas naanad biatas aper. Ana ba aper? Labi na kung naay makasugat nga amigo di hasdan or di gani sit-sit. Napay pakapin nga idol. Idol. Sakto ko di ba? Mao man ay naanda namong mga lumpin proletariat. Ano bang sit-sit? Idol. Ano among greeting dia? Og dili idol, master. Ana na siya. Kasabot ba mo lumpin proletariat? Kanang tao ba nga ang iyang kamaayo or iyang kadautan nagdependera kung pilay kwarta nga iyang gikuptan. Parehas na ko. Datuon kog naong pero tagakabantan og batasan. Different culture calls for a different behavioral interpretation. Example, Hapon. Muulpot na lang hapit ng ilang mga almoranas na tantong yukbo-yukbo para ipakita ilang respeto sa tao nga ilang gikaatubang. Kitang mga Pilipino, ang paagi sa pagrespeto kay busing-busingon man dayon nato ang atong kaistorya. Di ba? Salamat, bossing. Gabi na, bossing. Agi ko gamay, bossing. Pilipino kayo. Lahi biyagid tang mga Pilipino. Kana lang word o nga, ngi. Ako kusbo na kanang word nga, ngi. Wag yung ko kasabot nga nung naa na sa to ang bukabularyo. Unsa man na, be?
Naatay di ganahan, moingon dayon ta, ngi, kaluod. Naatay likayan, ngi, di ko diha. Naay masayop, ngi, bangaan mo eh. Hapit tanan, butangan na to, ngi. I like the view. You do? Yes. You're my best view. Unsa man sound effect lang o lihi na gyud nga nipilit sa ato abang kag-isip Pinoy. Ang last ra ba na kong may numduman nga maoy inventor aningi kay si Rene Requestas. Will you please repeat it? Kitang tanan naliwat ni Requestas. Pero kay new normal naman lagi kuno. Ang gusto ni Senador Richard Gordon kay Mone, ibutang ang kamot sa dughan o nya yukbo samtang silang mga politiko nagkalingaw pod o gamit sa ilang mga kamot kuot sa inyong bulsa. Kanyang-kanyang racket. Iyahay diskarte. In the bill's explanatory note, Gordon said, the new normal brought by the pandemic should not be the end of Filipino hospitality and goodwill, but rather an enhancement of these Filipino characteristics. So kung mulusot ning balaura, this is going to be the new Filipino gesture of goodwill. But do we really need to put into legislation as simple as this act of greeting each other? Muni ang gihaguan ni Richard Gordon, gikan Subic padong Pasay, 90 kilometros, 4 ka oras nga biyahe aron lang himuag balaod ang Pilipino kung unsaon niya paghayhilo. Usika ninyong papel diha, oy, Senado. Pero sa di pa ko hingpit nga mudayugdog sa unahan, murag oras na gid gapon ron sa ako abang tingtumar sa akong daily dose of lactobital. Ako ginang gituyo, nahog na lang nagritual, aron nga sa tinguha ba nga malikay tas mga sakit-sakit dias gawas. Kay mo na mala ni paagis pobre nga makainom tag mga ingon ani para nga ma-boost ang ato ang immune system. Okay? Well, sige kog timbol-timbol sa akong lactobital, ato ko nung pasudlon og unsay mga latest ron nga balita dito sa newsroom, pinaagis tong kauban nga si Super B. Super B! Pasok! Mga balitang fake news. Super B! Tambals pagaw! Sumni. Lacto papi. Salamat, Gordon. You're welcome. O ganito po tayo sa itong mga balitang fake news. Lokal. Konsehal Joel Garganera gitakda nga pagatanyagan og Piso Award. Kini human nakapiso dito ni Gobernadora Gwendolyn Garcia. Matud pa sa Kapitolyo, buot nilang pasidunggan si Garganera sa talagsaong papel niani nga gapahiro-hiro dito sa Mactan, Cebu International Airport. Pinaagi sa paghatag og labadso sa tanang mga pasahero nga buot na unta muli sa ilaha diri Sugbo. Si Garganera sa iyang bahin mapasalamaton nga Anthony Garcia tungod nakita sa gobernadora ang iyang kahago o grabing dedikasyon ni Garganera sa trabaho. Nga bisan way gasugo nga balaod nga gatugot niya, dasig siya nga nagpamayor-mayor dito sa airport. O ganun na buta sa itong mga balitang fake news, nasyonal. O gatong mga balitang nasyonal,
Human gibutyag sa Malacanang ang pagsuspenso sa pagpatuman aning Motor Vehicle Inspection System kon NVIS. Gipahibaw sa Land Transportation Office pinaagi sa press statement sa ilang labaw nga si Transportation Secretary Arthur Tugare nga kining desisyon nga undangon ang mandatory MVIS wala nagpasabot nga nidaog ang katauhan. Gipasabot ni Secretary Tugani nga dili kinaiya sa LTO ang mosurrender sa ingon ani kasayon. Gani sa samang press statement, dali nila nga gipalanok ang ilang tinguha nga sa sunod buwan sa Marso, ilang require sa tanang mga nanag-iyag motor nga kinahanglan nila iparehistro sa LTO ang ilang helmet. Alang sa mga nanag-iyog sakyanan, kinahanglan usab nga ilang iparehistro ang reserba nilang ligid. Sigun sa bagong taripa, kinahanglan mubayad og 1,500 alang sa pagparehistro sa helmet, samtang 2,500 alang sa reserbang ligid isip registration fee. O ginitapos ang atong mga balitang fake news, mubayad sa kus sa FECO o MCW. Paligtas sa studio. Mga balitang fake news. Hoy! Sige, pataani! Time pa, ato ko ning klaruhon. Pagkasakit og kanser ni Tomas, opisyal nga iyang gidesignate si Rama nga maoy mo take over sa pagkamayor. Karon bago lang, sa diha nga naigo sa COVID si Samsam Golyas Talisay, opisyal nga iyang gidesignate si Alan Bukaw nga mauusay mo lingkod pagkamayor. And these people did not even bother to show their medical records. Diha dayon, paggawas na yun silag order nga pulihir kung kutiri. Pandiris dakbayan sugbo, ingon si Mike Rama dito ni Labella sa iyahang statement nga, Mayor, lend me your ears. Subot pa sabot, Mayor, patakdikos imong ear infection. Muna'y pasabot ni mo, Mike. So karon nga gidesignate na si Rama as COVID czar or convenor. Ang maayong ipangutana ani kay di kaha magpinsing inyong diskarte ni Joel Garganera, sir. Hoy! Zar sa trabato siya. Sa buti o sa ninyo daan. Kay kung magsapaway gihapon mo, o nganong magsigi pamantaan eh. Unya, tanang butang ibabaw sa kalibutan doon iyang kaugalingong utlanan ug sa atong bahin na tapos na sad ang ato ang panagkukabildo ro mga taknaa ni usa pa sad kinanglan kong muuli og sayo sa amuha kinara ba kunoy ungo sa mga taga City Hall nga nangatangatang ron daan basin magbugnuan pa noong tago hinungdan. But sa di pa ko malimot awhagon gyapon nato ang atong mga viewers na to please subscribe sa ato ang YouTube channel or you can like and share sa ato ang Facebook page or you can search for us diya sa Spotify or sa iTunes. Ang The Not So Late Show, i-type in lang with Jason Monteclar. O sa ato sa mga local nga mga Bisaya artist, padayon gyapon mo sa pagpadas inyong mga tukar sa inyong mga trabaho, ba nato nang mapatukar dire, ma-feature nito sa end portion sa program o matagaan mo og exposure sa ato ang mga viewers. Kay kibaw kita nga lisod kayo ang inyong kahimtang ron kay pandemic. So, alang sa mga taga Bohol, taga Samar, Siquijor, Mindanao, ug uban pa nga mga Bisaya,
ay mo kaikog ha sa pagpadangat dayon diri namo nga naamoy plano nga mo sumiter sa inyong trabaho. Okay? So daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tadunog, buot, dili gyud ka kasabot. Bisag unsaon gyud, bataon man gugutok. Ikaw nalay mo sabot, aron wala na'y gubot nga mahitabot. Ayaw na pagpaugat do. Ayaw pag pinaldain-day, wala jud kay angay. Sulti lang kung wala nakamalipay. Ayaw pag pinaldain-day, mura kag na'y gamay. Magsigil lang nag-ex ng imong kilay. Sipok, utok, talibagbag kong mulitok. Bikil gamay, dako na pud nga away. Ikaw nalay mo sabot, aron wala na'y gubot nga mahitabot. Ayaw na pagpaugat do. Ayaw pag pinaldain-day, wala jud kay angay. Sulti lang kung wala nakamalipay. Ayaw pag pinaldain-day, mura kag na'y gamay. Magsigil lang nag-ex ng imong kilay. Saput diri, saput dito, saput bisag asa. Mangaway o kalit, bisag wa unsaa. Ayaw pag pinaldain-day, wala jud kay angay. Sulti lang kung wala nakamalipay. Ayaw pag pinaldain